siging gatuyok. Matag daw perming oras na lang sige bantayan. Sigulot-bulot sa aso hantod na maapunan. Atod lang maong naka-decide ko na utruhon na ko tanan. Ang tuyok sa kong kinabuhi ba sinugaloyan. Ta sa labang makagagahon di lang tamawadan. Sa respeto o pagsali para magrasyahan. Dilitan ng wakahuman diriragyod tataman. Ay mugsugot nga way mahimo hangtod katapusan. Huna-huna nga ikaw ray pwede makatuman. Ang nagdala sa imong lawas kung asay padulngan. Di ta palabi sa gibati murag gipensyonan. Ayaw kalimot bay nga ang tanan na ay utlanan. Di na pwede makabalik sa atong naagian. Usa mintras nga sayo pa ato na ni aksyonan. Sige magkugi maning kamuta para makabot. Dili rason na tong kawadon para di magunok. Ang yabi sa tong kaugmao na sa atong kamot. Kita ray pwedeng makaabli panahog mo abot. Mga bunga sa pagpaning kamot kung makabot mo na. Halaning duta pagsulat imong matagpahina. Sa kinabuhi bay ayanan ni mo na isira. Sige magkugit ang tanan di magsigpabaya. Ay kalasiyang imong oras kung wakay mapala. Huna-huna ang awalay laing pwede mo tubos. Sa hagit sa kinabuhi para makalapos. Sige magkugit ang tanan di magsigpabaya. Ay kalasiyang imong oras kung wakay mapala. Ayog sugot kung birahon ka sa uban paubos. Pagkugi bayog hulat ang ipataas ka sa Diyos. Pagpaning kamot usa ka pulo nga lisod tumanon. Pero kung imong tarungon kay pwede niyang baguhon. Ang dagang sa kinabuhi bisag unsa kagubot. Tagas mong mga pangandoy dalira kay pag-abot. Ang atuang kapobrihon diligyud na ang babag. Ibutang sa imong utok para di na maglaban. Daghang taong walay grado na ni kamot ning asenso. Kung nakayiganin nila dapat kaya pud ni nato. Permitihang positibo og isalig sa Ginoo. Dautan nga huna-huna irisa kay wanay ayo. Atas nga pagpanarbaho ang atuang sulayan. Di maayong mga buhat at ugyod ng likayan. Mga hagit sa kinabuhi at ugyod ng pangandaman. Og isipa ang rason nga nung gusto ni mong matuman. Bisan pa og sa kangitnit kalisod si mong agian. Ang imuhang pagkakugi ang iwag sa kadalanan. Ay daliya ang pag-asenso kung dili ni mo makaya. Patuloy og singot para puhon perting liguna. Kalami pamalandungon wa ka kahumak iskwela. Pero imo nga at sipangandoy ni mo walang gama. Ipandako ang napundar na to aning kalibutan. Na okay ra ang importante na abot na ang resulta. Kung sa pagpaning kamot matawag na to og grasya. Karon pwede na anihon para sa imong pamilya. Sige magkugit ang tanan di magsigpabaya. Ay kalasiyang imong oras kung wakay mapala. Huna-huna ang awalay laing pwede mo tubos. Sa hagit sa kinabuhi para makalapos. Sige magkugit ang tanan di magsigpabaya. Ay kalasiyang imong oras kung wakay mapala.